Kumusta ka mong tanan? Hinaut pa unta nga ang Ginoo kanunay nga magauban kaninyo. Sama sa gihapon, dako ang akong pasalamat nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Kay ako po na-encourage kaayo ko, nadasig ako sa akong pagtuon ug nga gusto na akong i-share ninyo ang akong gitun-an. So sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw ang makalimpyo sa among mga sala. Daghang salamat usab sa imong gihimo dito sa Kalbaryo. Daghang salamat ni Pablo nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Nagsakripisyo sa Ginoo aron nga ang imong pulong, ang imong grasya nga imong gihatag masabwag sa tibuok kalibutan. Daghang salamat sa iyang kinabuhi. Hinaut pa unta nga ikaw magauban kanamo karon, ikaw ang tinuod namo nga magtutudlo. Abrihan unta nimo ang mong tagsa ka kasing-kasing. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, dito kita sa kapitulo 20 sa atong pagtuon sa sinulat ni Dr. Lucas. Kay si Dr. Lucas apil siya sa mga missions ni San Pablo. So mag-review kita kung unsay atong nahibaw-an. Si San Pablo atong mahibaw-an nga gusto na siyang moadto dito sa Jerusalem kay ang mga tao dito, mga Kristiyano, sigalisod. So aduna siya hinabang nga iyang ihatag dito. O sa usa sa mga dalan sa mga syudad nga iyang giadtuan, sa mga lungsod, nagsermon siya, nagtudlo siya. Iyang gihatagan og katapusan nga panamilit. Kay miingon siya nga posible nga dili na kita magkita kay unsay mahitabo dito sa Jerusalem. So usa ka grupo ni ana nagsermon siya, atong mahibaw-an nga ang usa ka tawo nga ang ngalan niya sa Eutico, naminaw ni Pablo dito siya galingkod sa bintana. Tungod siguro kay dugay kayo nagsermon si Pablo, mga 6 ka oras nahulog si Eutico. Og miingon sila namatay. Og miadto si San Pablo og iyang giayo si Eutico, nabuhi siya. Pero sa 6 ka oras nga nagsermon si Pablo, nagkuha ko usa ka prinsipyo sa iyang kinabuhi nga ato usab nga posible nga magamit nato. So mao ni usa sa mga panamilit niya nga sermon. Ingon siya, giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili basta lamang matapos ko ang buluhaton sa Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Mingon siya, ang akong kinabuhi walang bili basta masangyaw nako, basta masulti nako nga si Jesus lamang ang manluluwas. Nga si Jesus ang gisaad nga manluluwas, nga mao'y makakuha sa atong sala. Wala kay gihimo, wala kay gipalit. Free. Mao ni ang grasya nga gihimo ni Jesus. Ang atong himuon mao ang pagtuo o pagsalig sa gihimo niya dito sa Kalbaryo. So karon moana na kita sa kapitulo 21 atong basahon. So gikan dito sa Greece, nagpaubos na si San Pablo sa iyang grupo. Misakay siya mga gagmayng sakayan, coastal ship, coastal boat, mga gagmayng sakayan. And then paubos na siya paingon sa Jerusalem. So daghan siya mga lungsod nga iyang giagian
ug didto iya pong hinagbo ang ubang mga Kristohanon kay nagdaghan naman ang sumusunod ni Jesus didto. So mao nay konteksto sa atong basahon karon. Guys, naa na ba mo dinha sa kapitulo 21 sa sinulat ni Dr. Luke sa mga buhat. Kapitulo 21. So, sunod lang mo, ako na lang basahon. Verse 1, versikulo 1. Na namilit kami kanila ug unya migikan. Gikan nga si San Pablo ga sermon nga dinhay nahulog og ang iyang sermon usab ingon siya nga ang akong kinabuhi mao walay bilin walay halaga basta lamang akong masabwag ang maayong balita. So mao ni verse 1. Na namilit kami kanila ug unya migikan. Midiretso kami lawig paingon sa Kos. Sa pagkasunod nga adlaw miabot kami sa Rodas o gikan dito may padayon kami sa Patara. Dito may sakayan nga muadto sa Phoenicia, busa na nakay kami. Sa dito na kami sa dapit di nakita namo ang Sipre. Milawig kami sa habagatan ni ini paingon sa Syria. Mikawas kami sa Tiro diin midunggo ang sakayan aron pagdiskarga. So, kini very interesting nako ni interesado kayo ko tungod sa ang pagsulat ni Dr. Luke nga kining lugar panalitag Cyprus. Kay nabalo mo sa barko ko sa una ang trabaho nako navigasyon. So kining mga ubang lugar ani kaning giingon niya Cyprus na siya. Mingon siya naa ni sa among wala, mingon sila sa habagatan. Sa amo pong pag-adto sa Lebanon, gikan dito sa Italy, amo po ni siyang maagian naa sa among wala. So, nabalo ko nga ang gisulat ni Dr. Luke tinuod yun kay ang iyang gisulti maumang gyud gihapon ang natabo namo kay ako gining nakita sa mapa. So, mauna ang nagsakay na sila sakayan paingon dito sa padulong na sila sa Jerusalem. Verse 4, versikulo 4. Sa nakita na namo ang mga magtutuo didto, nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka semana. Pinaagi sa gahom sa espiritu, gisultihan nila si Pablo sa dili pag-adto sa Jerusalem. So, ang mga sumusunod ni Jesus, ilag yung gihangyo si Pablo nga ayaw pag-adto sa Jerusalem kay naay mahitabo nimo. Kay ang ngalan ni Pablo mura og mingon ang ubang mga tao dito sa Jerusalem, kini siya ang naglubog, kini sila ang nagsira, kini siya ang nagsira, nagdaot sa atong relihiyon sa mga gitudlo ni Moises. Apan dili man na tinuod. And then verse 5, sa natapos na ang panahon sa among pagpakig-uban kanila. So, mao ni usa ka maayong panghuna-una, maayong kinaiya nga ang mga Kristohanon duol sila kaayo. Adunay fellowship. So, mipadayon kami sa among panaw, silang tanan, uban silang asawa ug mga anak, nanguyog kanamo ngadto sa gawas sa syudad ug didto sa baybayon nang luhod kaming tanan ug nag-ampo. So kini sila sa ilang pagkasuod, ilang gihatag ang kinabuhi ang panaw ni Pablo nga unta panalipdan siya. So ang mga Kristohanon nang luhod sila nag-ampo. Mauni usa sa mga ilhanan nga ikaw, ako, adunay Espiritu Santo nga kita sumusunod ni Jesus, kita maampuon. Dili lang para sa atong kaugalingon, apan sa ubang mga tao sa mag-ampo kita. Maunay usa sa ilhanan, maampuon. And then, verse 6, unya na namilit kami sa usag-usa og misakay sa sakayan samtang sila na mauli.
Mipadayon kami sa among panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tolomaida. Didto gihimamat namo ang mga kaigsuonan ug nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw. So atong hinumduman nga kini silang grupo, mga team ni San Pablo, ni Pablo, nagsakay sila mga sakayan nga paingon na gyud sila sa Jerusalem. O samtang nagpaingon sila, ila pong gihinagbo ang mga Kristohanon kay excited sila kayo nga makita si Pablo. Verse 8, sa pagsunod adlaw migikan kami og miabot sa Caesarea. So dako na gyuning barko ang ilang gisakyan. Dili lang tong layag-layag. Nagya po'y layag sa unang panahon, pero dako na gyud kay ilang gitabok ang dako kaayo nga dagat. Og wala ta kay balog pila ka adlaw ni, pero miingon sila miabot na siya sa Caesarea. Caesarea Maritima. Kay sa unang panahon daghang Caesarea. Kini Caesarea Maritima nga duol sa dagat. So sa among pagbisita didto amuning nakita Caesarea Maritima. Interesting kaayo ning syudad. Amo gyapon nakita ang dako kayong aqueducts. Aqueduct mao nang murag kanal na pero nasa taas sa yuta o nagdalag tubig dito sa bukid paingon sa syudad. So kanang sistema makita gyapon, pero ang uban buak-buak na. Imagine that's been there for more than 2,000. Sobra na sa 2,000 katuig. 2,000 katuig. So dito sila sa Caesarea. Miadto kami sa balay ni Felipe nga usa ka ebanghelista ug didto kami miabot. So si Felipe ato na ni natun-an siya kay sa dihang dinhay problema didto sa Jerusalem kay nagdaghan kayo ang mga Kristohanon, pila ka libo. Ang uban nila dili taga Jerusalem, dili taga Israel, kundi ang uban taga Roma, taga Ehipto, ubang lugar. Pero sa dihang nahimo na silang Kristiyanos, nagpabilin sila sa Jerusalem para tudluan, gusto nilang mahibawan kung kinsa ni Jesus. So ang problema, ang pagkaon nila. So kini si Felipe usa sini sa 7 nga gipili nga sila ang responsible nga mapakaon ning pila ka libo. And then ato usab mahibawan nga kini si Felipe dinay usa ka eunuch, usa ka official sa Ethiopia nga mipauli nagbasa siya sa usa ka libro nga sinulat ni Isaias. Mipaduol si Felipe. Iyang gipangutana ang opisyal sa Ethiopia na imo bang nahibaw-an kung unsa na imong gibasa. Nagbasa siya sa sinulat ni Isaias sa kapitulo 53 may tungod sa atong Ginoong Hesukristo nga gisaad. So giexplikahan ni Felipe ang usa ka pangulo nga taga Ethiopia ug sa dihang nasabtan na niya siya miingon adunay tubig imo kong i-baptize, imo kong bautismuhan. So mao ni si Felipe. That was 20 years ago. Nahitabo na 20 ka tuig and then miadto siya sa Caesarea. So mao ni si Felipe. O si Felipe usa sa versikulo 9, siya may 4 ka dalagang anak ang nagsangyaw sa mensahe sa Dios. So aduna si Felipe naka-epekto usab sa iyang relasyon sa iyang mga anak. Kay siya iyang gihigugma ang pulong sa Ginoo, ang iyang mga anak usab nagsabwag usab sa maayong balita kining mga bayana. Naka-epekto ba kita sa atong mga anak? Unsa may ang ilang pagtuo? Mao ba usab ang imong pagtuo nga imong gimahal ang Ginoo? Makapangutana kita sa atong kaugalingon. Ako usab nangutana ako kung naka-epekto ba ako sa akong mga anak. And then kining mga 4 nga anak sa after 50 or 100 years ang mga leader nga nagsulat may tungod sa Christianity na mention nila kining 2 ka babae
silang si Papius, kinsa pa tong uban nga miingon sila nga nakita namon ning bayhana sila. Pero daghan sila mga istorya mahitungod niini, adunay tinuod, adunay murag dili pud tinuod. So, verse 10, samtang didto kami sa sulod sa pipila ka adlaw sa balay ni Filipi, miabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga si Agabo. 11, miduol siya kanamo o gikuha niya ang bakos ni Pablo. Unya gigapos niya sa bakos ang iyang tiil og kamot og miingon. So si Agabos gikuha niya ang bakos ni Pablo og ang kaugalingon niya iyang gigapos. Aduna siya gustong leksyon nga ipakita. Mingon siya, mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo. Ang tag-iya ni ining bakusa gapuson sa mga Hudiyo sa Jerusalem. Sa ingon ni ining paagiha, og itugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudiyo, sa mga Romano. So mao ni giingon ni Agabos. Nga mao ni mahitubo ni Pablo kung moadto siya sa Jerusalem. Verse 12, sa among pagkadungog ni ini, sa amo ang magsusulat si Dr. Luke, si Lucas, apil na siya. Kami og ang uban nga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. Verse 13, nganong naluoy sila nga unsay mahitabo ni Pablo. Kay ug unsay mahitabo ni Pablo, sila usab aduna poy mahitabo nila. So dili na ta moadto. Pablo ayo na lang adto dito kay naagyoy mahitabo nimo. Apan mitubag si Pablo. Nganong naghilakman kamo ug naghatag ka na ako kaguol? Nganong naghilakman mo? Nagguol ako usab, nagguol og gusto. Mingon siya, andam ako nga mabilanggo. Og bisan patyon pa ako dito sa Jerusalem tungod og alang sa Ginoo nga si Hesus. Mingon tungod sa Ginoong Hesus, andam kong magpapreso, andam kong magpakamatay. Dili gayud namo siya kapugngan. Busa miundang kami sa pagpugong kaniya og miingon, matuman ang pagbuot sa Ginoo. Ang pagbuot sa Ginoo matuman gyud, bisag ang ubang tao dili gusto, bisag ang sitwasyon dili maayo. Apan ang plano sa Ginoo masunod gyud. Ang plano sa Ginoo usahay makatilaw kita og kalisod sa plano sa Ginoo. Usahay ang kalisod usab sa kinabuhi tungod sa atong desisyon nga dili maayo. Apan ang plano sa Ginoo masunod gyud. Ang plano sa Ginoo dili ang plano nato. Kay ang Ginoo aduna siya plano aron nga ang iyang tuyo sa kalibutan, ang dako niyang plano masunod. Kita dili makakita og unsa nay dako kaayong intensyon sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa kinabuhi nato, ang plano sa Ginoo maoy masunod. So mao na ilang giangkon nga matuman ang pagbuot sa Ginoo. Bisag ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagampo nga masunod ang plano sa Ginoo. Mao ginay intensyon sa atong pagampo, dili nga ako ang masunod, kundi Ginoo ang imong plano. Ako unta gusto ko nga akong anak makatapos sa universidad, mahimong doktor, mahimong nurse. Gusto unta akong mahimong dato ako. Gusto unta akong ang akong asawa nagkasakit, maayo.
gusto unta ko nga maka mag-adto sa abroad. Pero kay bulo ka, ang ato yung pagampo nga Ginoo, ikaw ang masunod. Ikaw ang daigon. Ang atong pagampo mao gyud ang pagdaig sa Ginoo, dili ang atong kaugalingon. Verse 15, human niini giandam namo ang among mga butang ug migikan kami paingon sa Jerusalem. May pipila ka mga tinun-an sa Caesarea nga nanguban kanamo ug ila kaming gihatod ngadto sa balay ni Mnason nga maoy among abutan. Si Mnason taga Cyprus, taga Cypre, ug siya usa sa unang mga magtutuo sa Ginoo ni adtong dapita. So dito sila nakapuyo. Verse 17. Ang title ni ini mao miduaw si Pablo kang Santiago. Mangutana kita, kinsa man ni si Santiago? In English, James. Kini siya igsuon ni sa atong Ginoong Hesukristo. Si Hesukristo nabuhi tungod sa gahom sa Espiritu Santo. Apan si Joseph o si Maria nanganak usab sila. Adunay lalaki o mga babae. Ang kamugulangan nilang anak mao ni si James, si Santiago. Sa buhi pas ang atong Ginoong Hesukristo, ang mga igsuon ni Jesus wala gid mutuo niya nga siya ang manluluwas, nga siya ang gisaad sa karaan nga tugon, nga siya ang moabot nga muluwas sa kalibutan. Apan sa diyang namatay na si Jesus og gibayaw ang iyang mga igsuon mituo na misalig kaniya. Kini si James mao nay nahimo nga leader sa Jerusalem. Sa dinay dako kaayong konferensya kay adunay problema sila. Kay daghan na kaayo ang mga hintel, mga pagano nga nahimong Kristiyanos. So unsa may himuon nila? Kining Kristiyanos nga bag-o, mosunod ba sila sa mga kinaiya, sa mga kostumbre, sa mga gihimo sa mga Hudiyo nga magpatuli, dili mo kaog baboy, mosimbag Sabado, mao ba na himuon nila? So dako kayong gulo. So dito sila nag-meeting. Pagkaman sa meeting nila, si James ang nag-ingon nga mao ni atong decision. Dili nato sila guluhon. Dili nato ingnon sila nga mukaon mo baboy, magpatuli mo, musimba mo Sabado. O kung unsa himuon ninyo dina sa templo, mga seremonyas. Giatagan sila og giingnan nga kamo basta ayaw mo kaon sa mga gi-offer, gihalad sa mga Diyos-Diyos. O kamo ayaw mo pag kung naa na mo'y asawa, ay mo pangitag lain. So, ang imong kinaaya kinahanglan maayo. So, mao ni si James ang usa sa mga nagdesisyon. So, mao ni atong tunan karon nga si James, igsuon ni Jesus, ang leader sa Jerusalem. Verse 17. Sa pag-abot namo sa Jerusalem, gidawat kami sa mga kaigsuunan sa dakong kahinangop. Sa nalipay sila ang mga kaigsuunan dito sa Jerusalem, nga si Pablo ang ilang team mibisita sa Jerusalem. Sa pagkasunod nga adlaw, si Pablo miuban kanamo sa pagpakigkita kang Santiago, James, igsoon ni Jesus. Og ang tanang kadagkuan sa simbahan mitambong usab. So headquarters, ang mga leadership dito kay nagdaghan na kaayo pila ka libo ang mga Kristiyanon, aduna sila mga pangulo dito. Mitambong usab sila sa dihang miadto si Pablo. Nangumusta si Pablo kanila o gisuginlan niya sila sa tanang gibuhat sa Dios ngadto sa dili Hudiyo, pinaagi kaniya. So gisultian ni Pablo unsay nahitabo kay si Pablo, unsay nahitabo sa iyang pagwali sa pulong sa Ginoo. Nagwali siya og mga siyam o 14 katuig
Milakaw siya 16,000 ka kilometro aron sa pagsabog sa maayong balita. So, daghang ang na-converter. So mao ni balita nga iyang gisaysay yun nga siya miadto siya sa Lystra, sa Derbe, sa Efeso, sa Corinto, sa Thessalonica, sa Athens, sa Philippo, sa Galatia, sa Cyprus. Mao ni nahitabo sa tulo niya katuig nga misyon nag-report siya. Og miingon siya naapa sa verse 19 miingon siya, nangumusta si Pablo kanila o gisuginan niya sila sa tanang gibuhat sa Dios. Wala niya gisuginan nga ako gatrabaho gusto 16 ka kilometro akong gihato akong ginabuhi tugod nako daghan ng Kristiyanos. Wala siya. Miingon siya tungod sa gibuhat sa Dios. Tungod sa gibuhat sa Dios. So ang ato diang pagbuhat dili day tungod kanato ang atong pagtabang sa usag-usa dili tungod nato kundi dili tungod sa gibuhat sa Ginoo. Verse 20, sa nandungog nila kini ilang gidayeg ang Dios. Wala nila gidayeg si Pablo. Gidayeg nila ang Ginoo. Mao gini eksakto. Unya ilang giingnan si Pablo. Nasayod ka igsoon nga may linibok ka mga Hudiyo nga nahimong mga magtutuo ug silang tanan mainiton nga nagtamod sa balaod nga misunod sa balaod sa mga Hudiyo. Bisag nahimo na silang Kristohanon, libo-libo apan dili gyapon nila malimtan ang ilang mga tradisyon, ang ilang kultura, ang ilang seremonya sa templo. Ila gyapon giapel. Kini sila naglibog. Verse 21, may nagsugilon kanila nga ikaw kuno nagtudlo nga ang tanang Hudiyo nga nagpuyo sa mga nasod nga dili Hudiyo kinahanglan magsalikway sa balaod ni Moises o nga dili natulion ang ilang mga anak o pasundon pa sa mga pamatasan sa mga Hudiyo. So, sa ilahagod kanang tuli importante kay na sa pag-edad o 8 ka adlaw magpatuli na. Kay nganuman sugo ni Moises. Kay mao ni agreement, mao ni kasabutan sa Ginoo sa amahan og ni Abraham. This is a sign of their agreement nga miingon ang Ginoo nga ikaw ang akong tao, gipili ka namo, gipili ko kamo aron akong mahimong tao. Kamo usab imo kong pilion nga akong inyong Ginoo. Pinili sila. So mo na ilahanan. And then so ang ilang paglantaw dinha sa ang paglantaw nila ni San Pablo masama. Dili siya he was against the Jewish culture, the Jewish practices nga iyang gidaot. So mao nay kuno dili tinuod na. Verse 22, siguro gayud nga makabalita sila nga ania ka na. Unsaon naman nato kini karon. So ang gihimo ni San Pablo God didto sa like Lystra, Derbe, Efeso, daghang na converter and then nahimong balita na dina sa Jerusalem. Nga kana si San Pablo nang daot. Ang iyang ngalan, Lapok. So, mao ni gisugyot ni James, ni St. James. Unya, verse 23, so nagsugyot siya. Mao kini ang angay mong buhaton. Adunay upat ka tawo dinhi nga may panaad. And then, ang panaad nila nga sila malimpyuhan sa 7 ka adlaw. And then, manaad sila nga dili sila moinom o mga grapes, mga bino, dili sila, dagan sila dili kuhaon, imnon, dili mukaon, o moingon sila nga dili putlon ang buhok.
So mao ni panaan nila. Mao ni murag ato pong hinumduman si Samson, aduna siya panaad. And then mao ni atong buhaton. Kuyog kanila ug apil sa ilang paghimo sa seremonyas sa paghinlo. So kinong saad kung sa ilang panahon nga mahinluan ka sa imong sala, adunay daghang seremonyas nga himuon. Kita karon dili kinahanglan og seremonyas nga daghan sa simbahan. Kay kita mahinluan tungod sa gibuhat ni Hesus dito sa Kalbaryo. Mosalig kita, mosandig kita, mutuo kita sa gihimo ni Hesus. So mao ni giingon, kuyog kanila og apel sa ilang paghimo sa seremonya sa paghinlo ug bayri ang ilang magasto, unya makahimo na sila sa pagpakiskis sa ilang ulo, kuha ang buhok, alutan. Buti pasabot nga paghuman sa 7 ka adlaw ilaning alutan ug ilang sunugon iapil sa ilang halad. Niining paagiha ang tanan masayod nga dili tinuod ang ilang nadungog may tungod kanimo, kundili nga nagtuman ka sa balaod ni Moises. Verse 25, apan bahin sa mga dili Hudiyo nga nahimong mga magtotoo, amo na silang gisulatan may tungod sa among hukom nga kinahanglan nga dili sila mangaon og bisan unsang pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios o sa bisan unsang dugo o bisan unsang mananap nga tinuok og sa paglikay sa lawas nung pagpakighilawas. Unya gidala ni Pablo ang mga tawo o pagsunod nga adlaw gibuhat niya ang seremonyas sa paghinlo uban kanila. Miadto siya sa templo ug nagpahibalo kung kanusa matapos ang panahon sa paghinlo aron paghalad na sa matag usa kanila. So mao toy nahitabo nga giubanan ni Pablo. Verse 27. Sa naghinapos na ang 7 ka adlaw, kay 7 man ka adlaw ang ilang gisaad, para mahinluan sila, may mga Hudiyo nga taga lalaluwigan sa Asia, pananglinda dito sa Thessalonica, sa Efeso, nakakita kanila. Nakakita kang Pablo dito sa templo. Gihulhugan nila ang mga tao aron magkagubot o gidakop nila si Pablo. Verse 28, unya naninggit sila, mga taga-Israel, tabang kamo, mao kini ang tawhana nga misuroy sa tanang dapit aron pagtudo sa mga tawo batok sa taga-Israel ug sa balaod ni Moises ug niining templo. Ug karon nagdala pa gayud siya mga tawo nga dili Hudiyo nganhi sa sulod sa templo ug nagpasipala niining dapit sa balaan. Ang ilang gisulti dili na tinuod. Wala si Pablo nagdala og mga tagalaing lugar o mga hintel sa templo. Ato ning kay adunay parte sa templo nila, adunay parte nga ang mga banyaga, ang mga dili Hudiyo dili makasulod kundili patyon. Kini nakuha ni adunay marble nga nakalitra mahitungod ni ining warning, ni ining pahibalo nga nining usa ka lugar sa templo wala gyud makasulod. Kay kini siya balaan kaayo, walay makasulod nga dili Hudiyo. Kini nakita nila ni sa sobra sa usa ka gatos ka tuig nga karon nga ila naa na sa museum kini. Kini ang gisulat. Walay langyaw nga mosulod ni ining dapita. Sagrado kini. Kinsa kadtong madakpan, siya ang responsable sa iyang kamatayon. Kini adunay warning
dito sa templo nga walay makasulod. Sila lang ang mga Hudiyo. So bisag ang mga Romano dili mosulod ani kay girispitaan nila gusto. And then verse 39, ila kining gisulti tungod kay nakita nila si Trofimo nga taga Efeso nga kuyog ni Pablo sa Jerusalem ug abi nila gidala siya ni Pablo dito sa templo. Mikaylap ang kaguliyang sa tibuok syudad ug nagdinaganay ang tanang mga tawo ug gidakop nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawas sa templo ug gisirhan dayon nila ang mga pultahan sa templo para walay makaiskapo. Dili makaiskapo si Pablo kay gusto nilang patyon gyud. Sa diha nga patyo naunta nila si Pablo, ang komandante sa kasundalohang Romanhon nakadawat og balita nga nagubot ang Jerusalem. Diha ang komandante mikuha og mga opisyal og mga sundalo ug midali sila pag-adto sa katawhan. Sa pagkakita sa mga tao kaniya kuyog sa mga sundalo, miundang sila sa pagkulata kang Pablo. Kay ang kampo sa mga sundalo sa Romano, atbang ni siya sa among pagbisita dito, atbang ni siya sa templo, ang pila ka libo nga mga Romano nga gabantay, makita nila unsay nahitabo dito sa ubos sa templo. So nakita nila nagkaguliyang adunay nahitabo. And then verse 33, miduol kang ang komandante kang Pablo ug gidakop niya si Pablo ug gigapos sa duha ka kadina ug unya nangutana, kinsa man kining tawhana ug unsa bay iyang gibuhat? Apan nagkalain-lain ang tubag sa mga tao. Tungod sa kaguliyang sa mga tao, wala makatino ang komandante kung unsa gayud ang nahitabo. Busa gisugo niya ang iyang mga sundalo sa pagdala kang Pablo ngadto sa kampo. Sa pag-abot nila sa hagdanan, napugos ang mga sundalo sa pag-alsa kang Pablo tungod sa kabangis sa mga tao. Nga nagsunod og naninggit, patya siya. Nanalipod si Pablo sa iyang kaugalingon. O sa ila na untang isulod si Pablo sa kampo, miingon siya sa komandante, mahimo bang makasulti ako kanimo? Ang komandante mitubag, makasulti ka di ay og Grego. Dili day ikaw katong Ethiopiahanon nga dili palang dugay mial sa batok sa kagamhanan og nangulo sa 4,000 ka armadong mga rebelde dito sa dapit sa Awaw. Si Pablo mitubag, usa ako sa Hudiyo, na tawo sa Tarso sa Cilicia, og nagpuyo sa usa ka dakong syudad, kun mahimo pasultiha ako sa katawhan. Gitugutan siya sa komandante, bosa mitindog si Pablo sa hagdanan og siniyasan niya ang katawhan sa paghilom. Sa nahilom na sila, miingon si Pablo kanila sa pinulungan nga Hebro. So dinhi na lang tapuso nato sa ning kapitulo 21. Sa sunod atong tanahon unsay mahitabo ni Pablo. So magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat gihapon sa pulong nga among gitun-an karon nga among nabasahan. Tudloa kami nga ang imong pulong sagrado kayo, wala na laing pulong sa kalibutan nga among mahibaw-an mahitungod sa imong mga pulong kung unsa nga nakaabot ang pulong sa Ginoo dina sa Pilipinas nga daghang nahimong Kristohanon. Ginoo, daghang salamat sa kinabuhi ni Pablo. Hinaut usab unta kami nga dako ang among paglantaw kanimo, nga unta kami kung masabtan namo nga isabwag usab namo ang maayong balita nga ikaw lamang ang dalan, kamatuoran ug ang source sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.